Sa dalan sa Imaos, Misteryo sa Pagtuo, Domingo Edition. Laing programa sa kahanginan matag Domingo, alas 8 hangtod sa alas 9 sa gabi, nga hatod kaninyo sa Paris Teaching Committee kon Particom sa parokya sa San Isidro Labrador ning siyudad sa Digos, aron mas masabtan nato ang atong Kristiyano o Katolikong pagtuo sa ingon nga ato kining mapuy-an o mapaambit ngadto sa uban. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ni atong tungura duol na sila sa balangay nga ilang adtuan. Ug daw nagpasabot si Jesus nga mopadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya o giingnan, anhi lang ta mamahulay kay hapit na magabii. Busa midayon siya o nagpabilin uban kanila. Sa ilan ng pagpanihapon, gikuha niya ang pan o gipanalanginan kini, unya gipikas-pikas o gihatag kanila. Diha-diha na buka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya, apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila, dili ba ingon sa may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing, sa dihang nagsulti siya ug nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan? Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa dili pa nato sugdan ang atong pagtuon sa mga biblikanhong pagbasa, magiusa kita diya sa atong padayong pagdaig sa Dios gamit ang mga salmo sumala sa nabatasan sa simbahan kaniadto pa ug hangtod karon. Kauban nato si Sister Virginia o Sister Rosario, mga madre sa Workers of Christ the Worker. O Diyos, o marika o agaka ako, Ginoo, pagdali aron pagtabang kanako. himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Oh
sama sa sinunog nga insenso Ginoo, mahidangat unta kanimo ang akong pag-ampo. Nagsangpit ako kanimo Ginoo, tabangi ako karon. Dungga intawon ako inigsangpit ko kanimo. Dawata ang akong pag-ampo ingon sa insenso, ang akong binayaw nga mga kamot ingon nga halad panahon sa kagabion. Ginoo, butangig magbalantay ang akong baba, ingon man ang akong mga ngabil. Ilikay ako sa pagbuhat sa dautan, o sa pagtipon sa dautang mga tao, sa ilang pagkamakasasala. Dili unta ako makigsalo sa ilang mga kumbira, mahimo nga silutan ako sa usa ka taong maayo, ug badlungon ako niya uban ang kaluoy. Apan dili ko tugutan ang usa ka taong dautan sa pagdihog sa akong ulo, kay kanunay man akong nag-ampo patok sa dautan niyang binuhatan. Kung itambog na ang ilang mga pangulo ngadto sa pangpang, mutuo niya ang mga tao nga tinuod ang akong gisulti, sama sa kahoy nga bughaon, makatag-katag unya ang ilang mga bukog sa daplin sa lubnganan. Apan ako Ginoong Diyos magpadayon pagsalig kanimo, nagkinahanglan ako sa imong panalipod. Ayaw intawon itugot nga mamatay ako. Ilikay ako sa mga litag nga ilang giandam kanako, ug sa mga laang sa mga makasasala. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon o sa gihapon o sa mga katuigan nga tanan. Amen. Sama sa sinunog nga insenso Ginoo, mahidangat unta kanimo ang akong pag-ampo. Ginoo, ikaw ang akong dangpanan, hiining kinabuhi, ikaw ang akong gipangandoy. Nagpakitabang ako sa Ginoo, nangamuyo ako kaniya, gisugid ko kaniya ang tanan kong mulo, gitug-anan ko siya sa tanan kong suliran, nasayod siya sa angay kong buhaton, kung hapit na ako malunga. Sa dalan nga akong gilaktan, ang akong mga kaaway, nag-andam og litag kanako, milingi ako sa kiliran ko, o wala gayoy mitabang kanako, wala gayoy na naglipod o nagtagad kanako. Ginoo, nagpakitabang ako kanimo, ikaw Ginoo ang akong tigpanalipod, ikaw lamang ang akong gikinahanglan nining kinabuhia, dungga ang akong sangpit sa pakitabang, kay wala na ako'y kalauman. Luwasa ako gikan sa akong mga kaaway, nga mas gamhanan kay kanako. Luwasa ako sa akong kalisod, unya dayon ko ikaw, inigtigom na sa imong katawhan, kay maayo ka man kanako. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon o sa gihapon o sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ginoo, ikaw ang akong dangpanan, niining kinabuhi, ikaw ang akong gipangandoy. Ang Ginoong Hesus mipaubo sa iyang kaugalingon, ug ang Dios mibayaw kaniya hangtod sa kahangturan. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios, apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kung dili sa iyang kaugalingon, kabubuton niya kining gibiyaan, o gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon, na tao siya sama kanato. Ug nakita siya ingon nga tawo, nagpaubo siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatang dapit sa kalangitan, o ginatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta ug sa ilawom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus, ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan.
himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang Ginoong Hesus mi paubos sa iyang kaugalingon ug ang Dios mi bayaw kaniya hangtod sa kahangturan. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Pagkabahandianon gayud sa Dios o pagkalungtaron sa iyang kaalam o kahibalo. Kinsay makasaysay sa iyang hukom, kinsay makasabot sa iyang mga paagi, sumala sa giingon sa kasulatan, kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya, kinsay makahatag kaniya bisan unsa aron iyang baslan. Kay siya'y nagbuhat sa tanang butang og nahimong maayo karon og tanang butang pinaagi kaniya ug ang alang kaniya. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang among kasing-kasing o Ginoo na puno sa katingala, samtang nagahanduraw kami sa imong mga buhat. Ang among kasing-kasing o Ginoo na puno sa katingala, samtang nagahanduraw kami sa imong mga buhat. Daigo namo ang maalamong nagbuhat ni ini. Samtang nagahanduraw kami sa imong mga buhat o Ginoo. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang among kasing-kasing o Ginoo na puno sa katingala, samtang nagahanduraw kami sa imong mga buhat. Ikaw ang Kristo nga anak sa buhing Dios. Bulahan ikaw Simon nga anak ni Juan. Nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo o nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas, tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tawo, mutawag kanako bulahan, tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako, sa gamhanang Dios, balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Ibagyan niya ang iyang bugton nga gamhanan, o gipatibulaag ang mga tawo, nga mapahitason uban sa tanan niyang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono, o gituboy ang mga mapaubsanon. Ibusog niya sa mga maayong butang ang mga gikutom, ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa ato mga katigulangan. Mitabag siya kag Israel nga iyang sulugoon, ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ikaw ang Kristo nga anak sa buhing Dios. Bulahan ikaw Simon nga anak ni Juan. Mag-ampo kita sa Ginoo nga maamumahon kanatong tanan, o sa mapaubsanong pagsangpit mo ingon kita. Kaluy-i ang imong katawhan Ginoo. Bantayi ang imong simbahan. Kaluy-i ang imong katawhan Ginoo. Panalipdi ang Santo Papa. Kaluy-i ang imong katawhan Ginoo. Buligi ang among obispo. Kaluy-i ang imong katawhan Ginoo. Luwasa ang imong katawhan. Kaluy-i ang imong katawhan Ginoo. Mahuptan unta namo ang imong kalinaw.
Kaluy ang imong katawhan, Ginoo. Lamdagi katong walay pagtuo. Kaluy ang imong katawhan, Ginoo. Giyahi ang mga nagdumala sa among nasod. Kaluy ang imong katawhan, Ginoo. Tabangi katong nanginahanglan og panabang. Kaluy ang imong katawhan, Ginoo. Upaya ang mga naguol. Kaluy ang imong katawhan, Ginoo. Ipatagamtam sa mga nailo ang imong puangod. Kaluy ang imong katawhan, Ginoo. Karon iusahon nato ang tanan natong pag-ampo ug atong awiton ang Amahan namo. Mag-ampo kita. Ginoo, giyahi ang kaagi sa kalibutanong panghitabo ug hatagi ang imong simbahan sa kalipay ug kalinaw nga gawasnon ug maalagaron. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ug manalangin ka nato ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Mahinumduman nga sa atong pagpaila-ila nining atong programa sa pagsugod nato kaganiha, naiskutan nga dunay katuyuan nga mapasabot ka nato ang mga pagbasa gikan sa Biblia panahon sa misa nga sa ulugon pagkaugma. Ang unang pagbasa, ang ikaduhang pagbasa, ug labi na ang Ebanghelyo. Hinoon, dili pa nato kinibuhaton sa pagkakaron. Apan ihatag nako kaninyo ang pipila ka mga pagpatinaw mahitungod ining atong tulumanon. Kay adunay mga butang nga atong klaruhon sa dili pagayod kita mopadayon. Una sa tanan, ang titulo sa atong programa, Sa Dalan sa Emmaus. Siguro mahinumdum kamo ni atong sugilanon mahitungod sa duha ka mga tinun-an dito sa dalan padulong sa Emmaus. Human kadto namatay si Jesus ug nabalitaan nga nabanhaw siya. Dinhi nato gikuha ang pangalan nining atong programa. Sa dalan padulong sa Emmaus, gipasabot mismo sa Ginoo ang balaang kasulatan nga naghislot mahitungod kaniya ngadto sa iyang mga tinun-an. Ug samtang kini nagakahitabo, nahinumdum ang mga tinun-an nga daw adunay kainit nga ilang gibati sulod sa ilang dughan. Lahi nga pagbati, kay naminaw man sila ug uban mismo sa pulong sa Dios. Ikaduha, adunay duha ka gabi nga magkauban kita nining programa Sa Dalan sa Emmaus. Ang Sabado nga edisyon
ug ang Domingo nga edisyon. Dinigihapon nining maong istasyon ug sa susamang oras. Ang Sabado nga edisyon maghisgot sa mga pagbasa sa pagkasunod adlaw. Sa wali manggod sa pari, ang dakong bahin sa ipaambit niya mao ang iyang pamalandong. Usahay, dili na kayo mahisgutan ang mga nagpaluyong kasinatian, ang kahimtang, lakip na ang kultura o pamatasan kaniadto nga makatabang unta kanato sa pagsabot sa pagbasa. Kay kung himuon pa kini sa pari, natural mo taas na ang iyang wali. Maingon nga ang atong buhaton dinhi mao ang Bible study alang sa mas makahuluganon nga pamalandong pagkaugma. Ang Domingo nga edisyon nga unta usab atong sundon mao ang pagtuki sa atong katolikong pagtuo. Labi na ang atong makita diha sa credo. Matag Domingo, tagsaon nato sa pagtanaw o pagtuon ang mga artikulo sa atong pagtuo. O ikatulo, kining atong programa hatod kaninyo sa atong parokya sa San Isidro Labrador sa Digos. Hinumduman nato nga si Kristo sa iyang misyon, pari, hari o propeta. Pari siya diya sa iyang pagtugyan sa iyang kaugalingon, isip madawat nga halad ngadto sa amahan alang kanatong tanan. O kabahin niini ang iyang padayong pagampo alang kanato. Hari siya diya sa kinabuhi niyang maalagaron sa katawhan, ilabi na sa mga nanginahanglan. O siya propeta sa iyang pagsaksi o pagsangyaw sa maayong balita mahitungod sa paghari sa Diyos sa atong taliwala. Sa atong pagkabinunyagan, kita miambit ni ining misyon ni Kristo sa pagkapari, pagkahari o pagkapropeta. O ang simbahan, ang katilingban nga atong gilangkuban, nakabaton usab ni ining maong misyon. Ang parokya, kabahin sa lokal nga simbahan, adunay tulo ka dagkong grupo sa mga ministeryo o pagpangalagad. Grupo nga parianon, harianon o propetanhon. Kining ministeryo sa pagkapropeta nagpasabot pagsangyaw o gimbuhaton sa pagpanudlo o formasyon. Diha sa parokya, nag-una kining buhat sa mga kaparian. Apat tungod kay ang tanan propeta man diha sa bunyag, aduna sa mga kauban diha sa maong buhat. Busa namugna kining komitiba sa pagpanudlo diha sa parokya. Mga nakalain-laing grupo kansang tumong mao ang formasyon sa mga magtutuo. Nunot sa panawagan ug hagit sa mga Santo Papa nga gamiton ang gasa sa mass media diya sa pagpakaylap sa Kristohanong pagtulunan, ang Paris Teaching Committee nakahuna-huna sa pagpahigayon nining maong programa sa radyo sa panghinaot nga mas daghang pang mga kaigsuunan ang maabot ug makadungog. Usa kini kapag pangalagad dining atong parokya aron atong mas masabtan ug mas mapaambit ang atong pagtuo. She came to see him one last time. They told her that he'd be passing by. She knew it would have to be this
all she could do was to silently pray. Silently she followed, quietly she cried, when silently he stumbled, and quietly he passed by. As she looked upon him one last time, he still was her baby, tender and mild. Silently she followed, quietly she cried, when silently he stumbled, and quietly he passed by. There she was, all alone, finding a way to be strong, and silently she followed, quietly she cried, when silently he stumbled, and quietly he passed by. Adunay linahi nga format ang atong programa. Magsugod kita sa lituryanhong pag-ampo sa kagabhion. Ang pag-ampo sa mga salmo gikan sa balaang kasulatan. Mahinumdum ta ang Ginoo nagsugo kanato sa pag-ampo kanunay. Ang simbahan sa kanunay nag-ampo. Apan sa unsang paagi? Adunay gitawag nato nga mga debosyon, ang mga pag-ampong kinaugalingon sa masa rosaryo o sa novena. Apan adunay gitawag og liturhiya, publiko o opisyal nga pag-ampo sa simbahan. Kabahin niini ang mga sakramento, ang mga sakramental, ug ang gitawag nga liturhiya sa mga oras. Iya sa Dios ang tanang panahon. Ang liturhiya sa mga oras adunay tumong sa pagbalaan sa tanang panahon, sa paghalad ug walay puas nga pag-ampo gikan sa sayong kabuntagon, sa tunga-tunga sa buntag ug kaudtuhon, sa udto, sa tunga-tunga sa udto ug kahaponon, sa kagabion gani hangtod sa dayon ng pagkatulog. Kining maong pag-ampo gitawag usab og pag-ampo sa Kristohanon o ang pag-ampo sa simbahan. Kabahin sa atong programa sa Sabado o Domingo nga mga edisyon ang pagsaulog dining lituryanhong pag-ampo. Uban sa panghinaot nga mamahimo kining kabahin sa atong mga adlaw-adlaw nga pag-ampo. Kay pag-ampo manggayod kini sa Kristohanong katilingban sukad pa sa sinugdan. Matod pa ni Father Patrick Peyton, the family that prays together stays together. Gawa sa rosaryo, ang liturhiya sa mga oras nindot nga ampuon sa matag pamilya. Ang atong programa panahon aron tapukon usab ang mga sakop sa pamilya
diya sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay aron magiusa sa pag-ampo. Adunay mga kopya nining maong pag-ampo diya sa atong parokya sa San Isidro aron sa sunod nga higayon mas makasunod gayud kamo kanamo. Sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata. Minamahal kita. Magpakailanman ako ang Panginoon mo at Diyos, tagapagligtas mo at tagatubos. Huwag kang mangamba, di ka nag-iisa. Sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata. Minamahal kita. Sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata. Minamahal kita. Ang tao gigama sa Dios alang kaniya. Mao nga ang tao manghita gayud sa iyang magbubuhat. Makiglambigit siya niini. Kining maong kalambigitan ang gitawag nato og relihiyon. Sa kabahin sa relihiyong Judaismo, ang Dios nagpadayag sugod sa kinaiyahan ngadto sa panahon ni Noe, kang Abraham, kang Moises o sa katawhan sa Israel. Giisip kini sa relihiyong Kristyanismo nga mga pasiunang ang sa pagpadayag sa Dios. Apan ang kahingpitan niini nahitabo diha kang Hesukristo. Si Hesukristo ang hingpit nga pagpadayag sa Amahan. Siya nga nakakita kang Jesus, nakakita sa Amahan.
Ang tubag nga to sa pagpadayag sa Dios, mahitungod sa iyang kaugalingon, mao'y gitawag og pagtuo. Ang pagtuo nagkahulugan usab og kasenatian o papakiglambigit sa tawo ngadto sa Dios. Kining maong pagtuo gilarawan diha sa pulong ug buhat. Ang sumada sa gituuhan sa tawo mahitungod sa Dios nga subay usab sa pagpadayag niini makita diha sa mga kredo sa simbahan. Ang pulong kredo sa Latin nagpasabot nagatuo ako. Ang kredo mao ang sumada sa kamatuoran nga gidawat sa mga magtutuo. Kining hanay gihimo kaniadto sa mga pangulo sa simbahan o atol sa mga konsilyo o panagtigom diin o kanus sa gipaklaro sa mga pangulo sa simbahan ang pagtulunan nga angay dawaton. Sa mga kredo sa simbahan adunay mas nailhan ang kredo sa mga apostoles, ang kredo ni San Atanasio, ang kredo sa konsilyo sa Nicea o ang kredo sa konsilyo sa Constantinople. Ang mga kredo gilangkuban sa mga artikulo sa pagtuo. Ang artikulo mao kanang gihuptan o gipadayag nga pagtuo sa simbahan. Ang kredo nga kombinasyon sa Nicea o sa Constantinopolitano nga atong tun-an nining umaabot nga mga programa adunay napulog duha ka artikulo sa pagtuo. O kini ang atong paningkamutan nga tun-an. Mangutana ta sa atong kaugalingon, kumusta naman ang akong pagtuo? Ako ba kining nasabtan? Makapaambit ba ako niini ngadto sa uban sa walay kahadlok o pagpanuko? Mga igsuon, dali na kung atong tun-an ang atong pagtuo. Ang programang Sadalan sa Imaos, buot magpasalamat sa tanan nga nahimong kabahin ining pamalandong karon. Salamat sa San Isidro Labrador Parish Teaching Committee. Salamat usab ni atong nahilambigit sa technical nga mga buluhaton. Ang Gold FM 103.1, ang Exodus Security Agency, ang MCA Production, kang Mabi Magpayo, Edwin Diano, ug uban pang mga kauban. Ug sa tanan nga naminaw karon ug gisunod ining atong tulumanon, daghan kaayong salamat. Alang sa dugang kasayuran ining atong programa, mamahimong mutawag sa opisina sa parokya sa San Isidro Labrador Parish dining siyudad sa Digos sa telepono 553-2893. Hinaot nga kining maong tulumanon nakadugang sa atong kasayuran mahitungod sa pulong sa Dios, ang pulong sa kinabuhi. Hangtod sa sunod natong panag-uban, kini inyong alagad si Father Bong Lunas nang hinaot nga ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Inabot na ang kamag-kamag
ug manalangin unta kaninyo ang makagagahom nga Dios. Maglikay kaninyo sa tanang dautan ug magdala kaninyo ngadto sa kinabuhing dayon. Ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Panginoon, Diyos naming Ama, kami ay sa'yo sumasamba. Purihin ka, Diyos naming dakila, ang tangi naming pag-asa. Panginoon, kami ay sa'yo sumasamba. Purihin ka, Diyos naming dakila, ang tangi naming pag-asa. Aming Panginoon, sinasamba kita. Ikaw ang Diyos naming dakila. Panginoong Jesus, minamahal kita. Papuri ko'y para sa'yo. Panginoon, Diyos naming Ama, kami ay sa'yo sumasamba. Purihin ka, Diyos naming dakila, ang tangi naming pag-asa. Aming Panginoon, sinasamba kita. Ikaw ang Diyos naming dakila. Panginoong Jesus, minamahal kita. Papuri ko'y para sa'yo. Aming Panginoon, sinasamba kita. Ikaw ang Diyos naming dakila. Panginoong Jesus, minamahal kita. Papuri ko'y para sa'yo. Panginoon, Diyos naming Ama,